Welcome back sa atong mga sambingay sa Kristohanon, mga minugbong storya igsoon nga doon na kay mga makutlo nga mga moral lesson, especially kung ikaw usa ka Kristohanon. So wala ka masayop sa pag-click nini mao nga video. Salamat kayo sa imong pag-click. Kung bago pa ka nini nga nga channel, kani atong channel din nag-upload tang mga storyang Bisaya sa sambingay sa Kristohanon nga magamit nato ni sa ato ang pag-apply sa pulong sa Dios, nga mas masayo nato ang pagsabot sa pulong sa Dios. Unya nindot po kay ning gamito nato sa pagwali sa pulong sa Dios as a preaching illustration. So daghana kay tang na-upload nga mga istorya igsoon. Kung bag-o pa ka nini nga channel wa pa ka naka-subscribe, unya anangita ko mga sambingay, so wala ka masayop, pwede nimo i-subscribe atong channel para updated ka sa dagan natong mga sambingay Bisaya. Okay, so ato ang sambingay karon may tungod kini sa kinabuhi bitaw o kinaiya nga dapat gyud makontinto. Ang pagkontinto man gyud mao ni ang kahimutan sa Ginoo. Kana bitaw gingon sa Hebrewanon 3:5 sa ayaw higugma ang salapi. Pagkontinto kamo sa bisan unsay anaa kaninyo, kay ang Dios nagaingon nga dili kamo biyaan ug dili kamo pasagdan. Pero sadto si nga usahay gyud madalatas ato ang kabalaka mo na nga usahay dili ta makontinto sa unsay naa nato, murag maibog bitaw ta sa naabot sa uban, murag maingganyo ta sa naabot sa uban nga wala naabot nato, mga panalangin sa uban nga tong nakita nga wala diri nato. So murag mas nagtinguha ta sa wala sa atua. Murag bitaw nalimta nato ang pagpasalamat sa Ginoo sa unsay naa nato, kay mas nalingaw ta ug mas didto ta nagpokus sa wala diri sa atua. So muna ato ang kuan karon og istorya. Uga nindot kanito istorya igsoon. Now inani ang senaryo. Dunay usa ka tawo nga natrap siya sa usa ka isla, kay yadtong panahon na nalunod ang barkong yang gisakyan. Unya sa tanan nga pasahero siya gyud ang naluwas sa maong nagtravel nga barko. So napunta siya sa usa ka dili sulag ba nga naabot siya sa usa ka isla, naluwas gyud siya nga nakaabot siya atong maong isla. So wala niya damha nga naabot siya didto. So karon sa tanto niya nga kana bang kaguol tungod kay siya gyud ang usa ni ining maong isla, nangandoy gyud siya nga naagi makarescue niya. Sige gyud siya og paniid, sige siya tan-aw sa kadako sa dagat sa iyang palibot nga naagi magpadulong niya nga unta ma-rescue siya. So pagkakita nga niya nga adunay nagpaingon sa layo pa, nga adunay nagpaingon nga pambot naay nagsakay nga usa ka tawo. So bali niyang lipaya igsuon kay insa nga kani maluwas na gyud ko ani, kay naay gapambot nya ma-rescue na gyud ko ani. So karon igsuon wa day siya magdahom nga kadto pud diay nagpambot, bali pud diay paningkamot nga mahidunggo didto sa maong isla. Kay ngano kadto diay nagpambot na nagat dayto siya, unya tungod sa kakusog sa balod na kana bitaw na wala ang napatay ang makina sa iyang pambot, ug nga dili na siya makabugsay pabalik, undili naningkamot siya nga makadunggo na gyud og usa ka isla tungod sa kakusog sa bagyo, kay hapit na makulob ang iyang pambot. So ang usa nga kadtong nasa isla daan nalipay, kay naay gapadulong nga makarescue niya, pero kadto po na yung gapadulong igsuon nalipay pod nga makadunggo sa maong isla, kay para pod masalbar siya. So silang duha pareho nga nagkinahanglan og kasalbaran, kanang masalbar ang ilang kinabuhi. Pareho silang duha nga nanginahanglan og rescue. So dinhi lang takutob sa mga istorya igsoon. Ang lesson nga nindot kay tumakuha nini nga naabitay mga tawo nga nangandoy sila sa naabot sa uban. Unya wa sila magdahom nga ang katupong uban nangandoy pud diay ang uban sa naabot diya nila. Munay senaryo sa atong kinabuhi usay nga usahay
mangandoy ta sa kahimtang nga naabot sa uban. Mangandoy ta usahay sa panalangin nga naa sa uban, ug wala na nato nakita ang panalangin nga gihatag sa Ginoo diya sa tua. Wala na nato pasalamati ang panalangin sa Dios nga naa sa ato ang kinabuhi na sa atong kamot. Mas didto ta na-appreciate sa mga panalangin nga naa sa uban. O nga muna hinungdan igsuon nga ang atuang kinaiya di is dili ta makuntinto kung magsigi ta og focus sa naabot sa uban. So igsuon, fokusi ang mga panalangin nga gihatag sa Dios diha nimo, no? Aron nga mahimo kang mapasalamaton kanunay diha sa Ginoo. Usahay man gud diha magsugod nga mahimo tang masinahon pag magsigi tag tan-aw sa naabot sa uban, no? Sumala sa maong istorya nga pareho sila nga nanagtutok sa matag usa nila. Pareho sila nga nagtutok. Unya wala na nila tan-awa ang ilang sitwasyon nga save na day sila, luwas na day sila matag usa nila. So nangandoy pigid sila nga marisko. So ang lesson bitaw lain na tumakuha nini is dili ta pwede nga magsigi og focus sa uban. Kay kung magsigi tag focus sa naabot sa uban, muna hinungdan nga mahimutang atong kinaya dili makuntinto, diya magsugod nga mahimutang masinahon. Nya kanir bagong dili makuntinto og kusog ng masina, dili mahimuot ang Ginoo niini. Mo ni ang gikasilagan niya nga klases kinaiya ng kusog na tang masina ug dili na ta makuntinto. Ngay nganuman, pag dili naman gud ta makuntinto, mawani ang pagkamaayo sa Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Na umunang giyon niya sa Hebreanon 13 versikulo 5 nga ayaw niyo gigugma ang salapi pag kuntinto kamo sa bisan unsay anaa kaninyo, kay nag-ingon ang Dios nga dili ta niya pasagdan og dili ta niya biyaan. So igsoon, unsa may sitwasyon nimo karon nga dili pareho sa sitwasyon sa uban? Siguro murag masina ta nga sila adunahan sila unya kita dili. Hinumdumi igsoon nga doon na po'y mga adunahan nga nangandoy gani sa atuang kahimtang. Kay nakita nila nga bisag dili ta kwartahan, dili ta pareho nila, pero nakita nila nga mas malipayon ta ikumpara nila, di ba? Munang dili ta mo focus sa unsay naabot sa uban. Kay wa ta kabalo nga sila pod nanginahanglan pod sila sa atong naabot, di ba? Ang importante ra gyud igsuon sa kinabuhi nga kung unsay gipaabot sa Ginoo sa atoa, mo nay ato ang i-appreciate, mo nay ato ang pasalamatan, no? It's normal nga adun natay tinguha, adun natay pangandoy nga buot natong makabot. So hopefully nga kanang atong mga pangandoy igsuon is wala nato na dili na gumikan sa kasina, dili na gumikan kay nakakita ta sa uban nga gipanlanginan, kundi wala ta bawali sa Biblia nga mangandoy. Pwede tang mangandoy. Munang niyon sa Psalms 37 verse 4 ba na or 5 nga kanang delight yourself sa presensya sa Ginoo. Verse 4 nga pangitaang kalipay diha sa Ginoo o tagaan kaniya sa imong gipangandoy, di ba? So una-una daig suon nga ato di ay pangitaon ang kalipay bitaw sa pag-alaga diha sa Ginoo, kay sa diha nga mas ikalipay nato ang pag-serve sa Ginoo. Diha bitaw tagaan tag pangandoy sa Ginoo nga dili makapalayo sa iya. Kay Muslim man god pag wala na tay kalipay, wala na to pangita ang kalipay sa pag-alagad sa Ginoo. Ang Muslim ang may tabo is naatay pangandoy nga mao hinoy makapalayo sa iya. Pero lahi nang pangitaon nimo ang kalipay sa pag-alagad sa Ginoo. Kay tagaan kaniya sa pangandoy nga kana jung panganduya dili gyud na makapalayo kanimo ngadto sa Ginoo. O kana nindot na nga mao'y ato ang ihabits tong kinabuhi. Munang igsoon kaning maong sambingay karon nagpahinumdum ni nato nga panganduya ang kalipay sa pag-serve sa Ginoo. No, aron tagaan ka og pangandoy nga dili makapalayo sa iya. So salamat dinhi lang takutob. Kung na-bless ka paki-comment lang o na kalimot sa pag-share niini nga video aron daghan pon nga mapanalanginan niini. Salamat, kita-kita na punta sa sunod na po natong mga sambingay. God bless.